Hello? Hala? Makasawa ko tanan. Hala? Makasawa ko tanan. Ayan, nasipngat. Nakasipngat awan makita. Ay, apo, sino man nandito nakaingay dita? Turbo hindi. Guray ka man, takitak man dahito yung best friend ko nga dahito yung tatigsak ta rumor kami no bigat. Oh dear, kapay ang password nan. Di ay. Hello? OMG. Ala doon niya pidan. Ada baga kanyam. Mabalin ba? Agbuludak man ti. Pantim. Ante. Manual daw mo to nga. Nakatambayak nito yung FB kat. Anak nagsuksok ka ti panti. Uray na iti ko ha. Uray na iti dastar ko. Oh. Ala. Dudua, di pantik. May labak pa di maysa. O di pantik nga maysa. Barbartok ko nabati ijay BCS. Nukas ano ang kuam mo. Napay nga tati mabulod mo. Urayan kan nga agpantin. Damag ko. Ado ka no ti wag-wag dito eh. Ado ti kwa. Ado ti ukay-ukay. Di ilandak pa ati ukay-ukay nga ron. Sakto si kabayadan na makatrabaho ak. Uwan. Ado ukay-ukay ijay. Ado paggatangan. Pero mi nga naglukad na tingiwat ko. Maangot ko matanday to na naangot ko matanday to ngay kwa. Ala. Si kamat man tin nga kaw-kaw-kaw no ni umagot. Ala. Tadtayak pailangan nga makaangas dito ita maangot ko dito eh. Kunak no di imburnal di tabangir. Agasam nakapigpigsa day tagayam. Manong aldaw. Manong aldaw na nagkaw-kaw-kaw. Ay nakababain. Ay katuon maulaw tilangaw dita naman nga aldawan mo nga inugugasan. Diyos ko. Kababain nga apang ko ibaga-baga dito. Tapalaman day tati sa lumpas. Kasadok nga mo. Kasadok kami nga makaugas kat ni. Si kamat man ti kasla estatwa nga nakatakdal ti manong aldaw. Ala. Kababain mo talaga. Tulungan dakto ang apan ang ugas tani. Ang kumawawatan no. Anya dayto yung angot nga mang angot ko. Sa nga naglalao. Mixture. Delikado nakagsusuyaat tani nakabangbang ti. Aminan grabe